Pipinakabuan ng maraton na balita sa Balitang Bisnak ang kahimtang sa Powd Spring nga medyo naabusuhan sa paghugaw-hugaw sa uban karon inanay nang nahibalik ang natural nga katahom nga gidayo na karon sa mga turista. Balikan nato karon mga kapuso sa pagsudong ang Powd sa Dakbayan sa Lapu-Lapu. Crystal blue nga tubig nga gipalibutan sa mga bato ang musugat sa mga tao nga makaagi sa Powd Spring nga anaara daplin sa kalsada. Limpyo na ug mas makita ang kaanyag ni ining panahona. Sukwahi kaniadto nga gilabayan og mga basura. Ang landong sa lunhaw nga mga dahon sa mga kahoy ang nakadugang sa iyahang katahom. Hingpit na ang gidili ang paglaba ug ang paglabay sa basura sa dapit. Gikural na kini nga ana ay branding color sa Lapu-Lapu City. Dunay mga karatula sa mga gidili nga buhaton. Anaosay bantay nga mobadlong sa mga maghugaw-hugaw. Ang barangay gyud sir naglantaw gyud no sa umaabot kay nakita mo gyud namo nga kining gitawag og Powd sayang bitaw kaayo kay na nakaadto mig mga laing lugar mas nindot pa ang Powd nya mo na nga among gi sa council yun nga ang Powd amo gyud pagalimpyuhan. Samtang pipila ka lakang ang tubig nga anaa sa langob na limpyo na usab. Misamot ka blue ang tubig nga gitampisawan sa mga nangaligo. Suma sa Tourism Committee Chairman sa Barangay Agos nga midagsa na ang mga turista nga gustong makasaksi sa gipasigarbo nilang Powd Spring. Libre ra kini alang sa tanan. Amo gini siyang i-develop through sa tabang sa syudad para ma-promote ni siya sa lokal o sa nasyonal na to nga turismo. Sumao na sa pagkakaroon, hinahinay na og dagsa ang atong mga kaigsuonan, di lang sa Agos, sa lain nga lugar, kay ni trending naman gud ni siya sa social media.